18, busa naghulat ang Ginoo nga ikapakita ni ang iyang kaluoy nganha kaninyo ug ikalipay ni ang pagkaluoy kaninyo kay ang Ginoo Diyos sa hustisya bulahan ang mosalig kaniya. To Romans 6:14 ingon diri, kinahanglan nga dili na kamo paulipon sa sala kay dili naman kamo ilalom sa balaod kundili ilalom na sa grasya. Chapter 2 verses 4 to 9 nagingon diri, apan dako kayo ang kaluoy ug gugma sa Dios alang kanato bisan gani nga kaniadto patay na kita sa espiritu tungod sa atong pagkadautan gibanhaw kita niya uban kang Kristo aron maghari uban kaniya didto sa kalangitan. Gibuhat kini sa Dios aron sa umaabot nga mga panahon ipakita niya ang naghingapin niyang grasya diha sa kaayo nga iyang gipakita kanato pinaagi kang Kristo Jesus. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas